Nagatubang og dakong problema ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo, may labos pagdumala sa basura, samtang inihip na lang ang mga adlaw sa paglabay sa basura ngadto sa Consolacion Landfill. Matod ni Cebu City Mayor Nestor Arcival nga ila na karong gilantaw ang paggamit sa nasiradong Inayawan Landfill isip temporaryong transfer station aron matigom una ang basura sa dili pa kinilabay sa dump site nga gawas sa syudad. Giklaro sa mayor nga dili kini pag-abli pag-usab sa maong landfill isip dump site kundi usa ka stopgap solution human sa pagsirado sa Binaliw Landfill tungod sa landslide. Nasayran nga adunay kapin 600 ka tonelada sa basura matag adlaw ang makolekta sa syudad, apan limitado ang kapilian sa disposal sites human misupak ang syudad sa Talisay o lungsod sa Milanilla. Si Mayor Archibald Nicareon nga ang Department of Environment and Natural Resources o DENR mitabang na sa syudad ug posibleng mangayo og pagtugod sa Supreme Court aron magamit ang Inayawan site isip transfer facility. Kinumduman nga ang Inayawan Landfill nga gisirado sukad tuig 2016 human ipatuman ang writ of kalikasan nga gipamatud-an sa Supreme Court ngadtong 2018. Ningon si Archibald nga gitan na usab ang ubang lugar sama sa Luginsan apan mahal og lisod ang logistics busa gikinahanglan ang mas duol nga transfer station. Wa pa matino ang bisan unsang pinal nga desisyon ug ang paggamit sa Inayawan Landfill ug magdepende sa pagtugot sa korte ug sa magiya sa DENR. Nagpadayon ang krisis sa basura sa dakbayan samtang nangita pa og temporaryong solusyon ng syudad aron mapadayon ang koleksyon ug malikayan ang risgo sa panglawas sa publiko. In the heart of changing lives, kini si Brigada Joel Gonzales Asido sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.